Hi mga ka-auntie ug uncle, maayong gabi kanatong tanan. Karon kay murag nag-crave man si auntie ug uncle, so kadalakaw gid namo diri dapita. Makita gid namo ang Marmara Istanbul Restaurant. So mao to gibisita namo karong gabi una, nya mao na ang ilang chicken shawarma ug nisud mi diring dapita kay mo order nami og lamb chumps nga paborito ni uncle ug ang grilled chicken nga paborito ni auntie ug mixed appetizer nga harag yung lamia. Unya guys, bisita sad mo diri kay nice siya og place, dili kayo crowded. Unya lamian pug kay ilang pagkaon nya. Daghan pud ang ilahang kuan guys, mga pickles nga paborito sa og kanang pickled nga cabbage, violet color lami na siya guys. So, mo na si uncle na nikuha dayon sa paborito niya nga lamb chops. Unya mao ra to guys. Daghang salamat sa pagtanaw ug maayong gabi kaninyong tanan.